Anong lalay? Lalay! Napakipatula ng? Nang? Napakipatula? Kadinig. Habas ng kantong mangga. Aw, di man tutulak ng lalay. Ito patula, karabantos. Patuloy lagi. Karabantos. Ano ba? Makadi Kita ko patula kay Lauoy. Pero bawal tulog ko laka. Kaya mo lang tayo. Ano man, day? Ha? Ano na kati ng buhatan. Ano day? Buhan mo. Sige, pandas ng lalay. Ng lalay. Relasyon. Hindi. Baklakan. Mas ulos, garden nanay. Garden si mong mama. Tubig. Dali nga rin, nasa ka diha. Di bakdi raanan. Nasa ka, day? May mong giduwa. Ha? Madre kay madre. Sige. Wala madre kay gi. Kuha na, di ba nagkasada? Pandanay. Bali ha. Namling misimot ni mo nang dahon na. Like kog daw ka na ba diya, nay? Nari dahon. Hindi ra kay kaabot sila nay. Helen, Ah, ginaw kong kuya, nay. Hapit ang birthday ni mo, day. Ano sa rato? Ano sa? Hapit ang gato no. Ito magi mong mama inig birthday. Mukantara ka? Mo greet? Si Ate Aisa man maguna birthday. Si Ate Aisa. Kway kog daw ka na ba diya, nay? Napa may maghawira na ah. Unsa man na? Wala pa man kay diri. Mingaw kong tita Mita na Helen. Yo tatamita. Tamita uli nga ri. Uli sa dari tita Mita. Uli sa guling tatiri mo rin na to silangan hi. Mauban to sila uli. Asa man ka? Po si Rungkuan. Siya tabi kailangan dumugo. Bukan na pag na ibabaw ba? Dumugo pag na. Bahay kita. Saan ba basa? Magkano ba kaili? Bawang sa to. Ay, lagi. Ang gagawin. Mati pa nga na itong butas paluso. Sutay? Mati, ha, paluso di pangalan sa paluso yan. Palos dito ba nga nay? Bro, gagawasan ko. Luwas na. O sa siguro, mas bita mo ito bang hipangutan na. Ita, Nung tanak ko nang musta, mag-reply. Di siguro. Ugangan naging sa kandana na po. Sikan po na tong ilang bahay, tulo na siguro. Ha? Sikan po naman to. Tulungan lagi. Live. Live, hindi ka kila ba? Ganggam. Ay, naisip ko ba na ano, live ang patabok na tustuan, manggahan. Ako siguro. Ako, tinalagkot, patay ito ko eh. Eh, tingin ko naman. Asa? Tol! Ano pa balik na, Tol? Di ba ko ni mga kuan? Ako, di pa ka mulabay. Hapon ba ka mulabay? Ano ba nangalay balik mo? Magbuho. Ako na maglabog sa hig basura. Ha? Ang basura? Bukan ka kana ba? Ako nga dili. Iya. Yan na. Uy na. Ako rin, sira. Ito. Kanaba ko no. Amo na. Tura mo. Kung mana pag gabi naman. Ah, salamat, Day. Apa itong birthday, Day? Ay, tagaan na. Mamatay. Wala may madre. Kanaban. May bunga na ba, Nay? Nalagi, gamay man, di ko biya sa dakdak na hinubugan. Ay, buwang na na. Ay, ubod sa nalis kawaza na hinuyubod ito di ay. Ha? Sa? Nayubod sa, kung na siguro, nas nang pido ng ubod. Ah, nasa siguro. Nakagsum. Di ka pa sa kabuok. Sampung kape. Tukura naman na. Pagod. Nakagsum. Na, anong ubod? Wala alam sa nabukhaon. Ha? Mamumugha. Basta inig makauli ko sa jupa. Dari ko sa likuran. Wala ko nag-ilis, dito ako paghampak, hampas. Kaya ako dapat sa gading ali sa ubos. Kaya wa man lagi sa ali to mas Manila nagaban mang tiri. Pasan-pasan sa kay sayang ang isang kuan ni. Pulihan ako ning nanay og kuan pipino. Ah, hampas ang kay dali. Eh, kami una ang imo. Ah, ano? Sibaw ka? Kang mama? Una pag kang mama. Mga bagi siguro. Ati ay sa may hapit na. Kati upaw. Kanta daan, dali. Kanta. Kati upaw. Dali. Ka mama. Kati Aisa. Happy birthday, Ate Upaw. Si Ate Aisa una. Sunod. Kanta la. Mabuhay pa ko sa asawa mo. Kanta. Ate. Ate Aisa. Ate Isa, happy birthday, Ate Isa. Happy birthday, Ate Isa. Happy birthday, Ate Isa. Si Ate Upaw. Ano pa eh? Ate Upaw po. Advance. Mamo siya si nini. Asawa Kanta ka? Kuya Bidik. Kinsa ba ng anak ha? Kuya Bidik po. Happy birthday, Pagto siguro mo ni. Di angkol, Kuya ra. Kandila ba? Kuya Bidik. Si Ate Upaw. Ang great mo, Ate Upaw Maylin. Ang great lah. Happy birthday, Ate Upaw. Happy birthday, Upaw. Ate Upaw, happy birthday, Ate Upaw. Aga ko. Happy birthday, Ate Upaw. Listo. Happy birthday, Ate Upaw. Aga ko pod. Advance na no. Ikaw lang nagkanta no. Listo. Wa man diha sila. Agree. Kung kanta na sa Uncle Benedict, happy birthday, Maylin. Ang lakanta lang ko po naging kanta. Uncle Benedict, happy birthday, Uncle Kandida ng Benedict. isong anak sa Happy isong birthday, Uncle kandida. Benedict. Happy birthday, Uncle Benedict. Gimingaw mga kakangkuan. At kang tita Mita Nailin. Ano na At sa mita dugay pa. Imo, pag imo. Kapit na pag imo. Gundaya. Ka Ate Aisa. Ka, Mapalit yung makasang simento rin. bo, pila pag sininto. Mga na pa ta. Eh, Tres, dos, matuka pinas pagbahamagbagzo. Pagpalit na ha. Disiplin ka siguro. Mga na ko dalo matos na iba kong kuan. Ito, ano, basta ka, tres. Eh, kami una ang imo. Ah, ano? Kibaw ka? Kang mama? Para man, Una pag kang mama. wa man sa mga body siguro. Ate ay sa may hapit na. Kati upaw. Kanta da, dali. Kanta. Kati upaw. Dali. Ka mama, Kati Aisa. Ilang basak. Happy birthday, Ate Upaw. Si Ate Aisa una. Sunod, kanta la. Mabuhay pa ko sa asawa mo. Kanta, Ate. Ate Aisa. Oo. Happy birthday, Tessa. Happy birthday, Tessa. Happy birthday, Tessa. Si Ate Upaw. Ano pa eh? Ate Upaw po, in advance. Mamo siya si nini. Asawa Kanta ka? Kuya Bidik. Kinsa ba ng anak ha? Kuya Bidik po. Happy birthday, Pagto siguro mo ni. Di angkol, Kuya ra. Gusto ng kandila ba? Kuya Bidik, si Ate Upaw. Ang great mo si Upaw Maylin. Ang great lah. Happy birthday, Ate Upaw. Batang Upaw. Ate Upaw. Happy birthday, Ate Upaw. Aga ko. Happy Ate Upaw. Listo. Happy birthday, Ate Upaw. Aga ko pod. Advance na no. Ay, Isa lang nagkanta no. Listo. Wa man diha sila. Ang great kung ang kanta na sa Uncle Benedict kung happy birthday, Maylin. Ang lakanta lang ko po naging kanta. Uncle Benedict, happy birthday, Uncle Kabida nga Benedict. isong anak sa Happy iso birthday, ni Uncle kabida. Benedict. Happy birthday, Uncle Benedict. Gimingaw man kakangkuan. At kang Tita Mita Maylin. Ano na Sa mita dugay pa. Imo, pag imo. Hapit na pag imo. Ano, gundaya. Ka Ate Aisa. Ka, Mapalit ka makasang semento rin. bo, pila pag sininto ron. Natana pa ta. Yes. Tres, dos, matukapin nas pagbahamagbag do. Pagpalit na ha. Disiplin ka siguro. Natana ko dalo matos na iba kong kuan. Ito, ano, basta ka, tres.